mo, i-ano ko kaya. Sinara na JBC ko yan. Magkano po sa panyo? Manipis na yun, ma'am. Wala nang bawas mo na ay ano? Ha? Pirang pidaso ang sarong kilo? Ha? Araw ka ni pirang pidaso ang sarong kilo? Tuluan ka naman. Sarap mo. 2 kilo? Dua daw. Magpapata ka man. Pareho-pareho yung size. Dua na lang. Grabe. Ito din eh. Yeah. Ano yan? Demo na ang kaliskisan, tapang asal. Dito kaso lang. Linig lang sa laog. Betul mo. Tutukan mo garong kutsilyo yan, baka magada na yan. Ha? Tutukan mo kutsilyo, baka magada. Sa nervyos. Tulog na lang kuyaw. Tanggalan mo lang ano, yung sa gilid. Ano yan? Pagpik. Oo. Tagal lang pagpik. Sa mga babae kaya ang maasal ganyan.